Ngayon kamo sa mga Musbalang Barangay, ang Barangay Poblasyon. Ako si Gloria Arcelo Sanchez, ang punong barangay sa Barangay Poblasyon. Ang amuang pasundayag karon kinasingkasing nga pagpakabana sa mga batang may kapansanan. Dinhi sa Barangay Poblasyon, among gihatagan og pagtagad ug pag-amping ang among mga kabataang may kapansanan. Ang kapansanan sa usa ka bata dili ibabag aron magmalampuson ang usa ka tawo. Hatagan nato ang atoang mga kaigsuonang may kapansanan ug respeto ug pagtagad ug ipadayon ang pagkamaayo sa atong isig ka tawo aron makahimo og usa ka komunidad nga maayong puy-an sa tanan. Ikan sa Barangay Poblasyon. Mundo Longsorano. Viva San Fernando del Rey! Contingent number 8, gikan sa Barangay Poblasyon, Bundok Longsoranon. Mga silingan, dahil lang bilang sinasitahin. Halipil ka ayaw. Ako si Carmen. Salamat sa pagdaig sa ako. Mugnangan, Roskilios. Dili makalakaw, dili makaluks, dili makadagan, dili daghan ang higanaw. Roskilios na ako na, Roskilios na ikakasigabo. Sayaw sa kalipay, uban sa pagmahal. Pero unsaon pagsayaw kung wala man kunti. Hays, bisa na namunta sa damgo, makasayaw ko anang sayaw-sayaw sa Roskilios.